kayo dyan. Okay, 1, 2. Okay, ambak na ambak. Radili ko na. Dati, oy. Okay ra, okay ra. Okay ra. Okay ra. This is my first time ambak in history. Tayo. 1, 2, 3. Go, dive. Hindi kayo. Lapas ka na swimming pool, oh. Sino takay kedua ko, sir? Laban. Ayun, mga sir. Lapong dagat ko. Pero wala na siya nito tayo pa nabakan. Wala na. Nag-anak ko kay baday pa. Asa naman to eh. Lapas man. Kusog mas.